At tuyin tim paalam adanaw, nanang. Yala anak pa iti kanak at tinapay. Uwin nanang. Palaman ang maton, Sige nanang. Adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak? Awanan. Urayam di ayab ko no madamdama. Wain, nanang. Anya ti iparamid nyo kanyak, tatang. Ilutem man tinasakit asakak. Wain, tatang. Dahito'y makanawan asakak tinasakit. Mala, iyasidig nyo kanyak, ti sa kayang, tatang. Nagtawi, up. Ay, Diyos kay. Nagpangsit ti sa akin ni tatang nyo. Kapitpitak. Ay, nanay. Agat siptik-tak nyo. Wala mo na ito sa akin, nay. Napanglupay kayo siptik-tak. Nay. Apay ngagtantanamitim ka, mataon. Ha? Ay, awan? Tatang. Ala, ilutem mo tisakak, mataon. Nagbayag ka laki din na ya. Ay, win tatang. Dita. Ay, na. Nasakit dita banda, mataon. Ay. Dito yung kaday, tatang. Wawawawan, mataon. Dita. Ay na. Ay, nagganasan ang mailaw. Ay, naglaing ka nga gilaw. Mataon. Kaya mataon, ikatangan nagmanitino mag-nga-arak ititirusina. Uy na bayaw. Mudto yan yung paggatang ko, iti arak. Abi ko mga ikan ka. Sikat ang gastos. Anya? Anya, laki din ni bayaw. May sala nga botelya ti arak ti katangam. Awan nga min kwarta kita. Iso asikapay lang ti gumatang iti arak ka. Sige, bayaw. Okay lang. Dahita ati bayaw. Saan ana imot? Urayan na nga rudan bayaw walay. Hinak gumatang ay iti arak nga inumang. Aglabakan samat bayaw maton. Wain, ipag. Naurnong nga mintimuran may kanimanang mo aberek. Ilabang mamit nga ro di braken pantik. Ha? Dak ngamin masangot ti aglaba bayaw. Sige, ipag. Itad mong kanyak jay brak yung pantim talaba. Mabitlaan bayaw ha. Inakalain ijay silad dagiti ipalabakan ka. Langam tinabambanog, maton. Ha? Wain bereng. Nagaruti na ramid ko iti nagmalang. Maton, anong samlatan ti ugali ti pamilyak Naglaing da nga gibaon. Okay laang kanya, bakay? Dua pa'y lang amin alawas na ikamang ka iti pamilyak, maton. Patsyak nga agbali ito, matla ti panakilangan daken ka no agbayag. Ayos laang, bereng, bakay? Nagsingpot ka lakay. Oray no ibabaon da ka dagiti kakabsat ko. Saan ka latang agrik-reklamo? Okay laang, bakay? Di kamot ngamin matulungan nga agtrabaho dito balay. Pasyak pa'y laang mo agtrabaho para kadata. Okay laang, bakay? Ala? Maturong tanga rodan, tanay. Rabi iuna yan. Nagalas, di pa nagsasaw ni maton nga asawa ang bireng. At daayog na. Kasjay talaga ti pa nagsasauda, ijay lugar da, tatang. Kasla mga asar no kasarsaritak, nagatidog ti ayog ti sauna. Makapasuron. Aw-awatan nyo kadilat tan ti asawak, tatang. Di yun dilawan ti pa nagsasauna. Napananaya ti asawa ang bireng. At damat ijay likudan ti balay nga agbalbalsig. Imbawon itay ni nanang. Sige man nga rat, na pangibaon akin ko ano madamdama. Anya aya ti pangibaunan nyo kenkwana. Tasyakon ti mga rami, tatang. Kabaylam nga raw, tagpo ka ni ti kawayan. Ha? Nilangin mataon ti baon ka ngagpo ka ni ti kawayan. Nalpas ka kaday na nagbalseg mataon. Ay, kitnalpasin. Tatang! Ay gaski ka, nagalas ti saom nga dayog na. Ha? Pasensya? Tatang! Hapay, di ka makasaw iti limpyaw, mataon. Kas ka lamang luklukaw. Ha? Isuma ngamin ti panagsaok, tatang. Ya mo ito mabaliwan. Tatang. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak? Ada, ingkagpukan iti kawayan. Sige, tatang. Kalpasan na makapukan kay ti kawayan. Aramidam apapag apagiddaak. Wen, tatang. Mala, agtignay ka nga rudan mataon. Aramidam mo, di paparamid ko ka. Ay,
Umdas siguro na ito'y napukan ko akawayan nga ramida kapapag ni tatang. Bayaw mataon. Nay, si kamot gayam, bayaw wilay. Baon ka man bayaw. Pangibaunam kanyak, bayaw wilay. Gaman gumatang iti sigarilyo ko dito sina. Ha? Ikan na nga ron iti kwarta paggatang ko iti sigarilyo. Bayaw. Ilibre nagpailaang bayaw. Awan ngamin kwarta kita. Anya? Anya laki din ni bayaw. Agpanunod ka pailaang. Ilibre na ko niti may sa akaha sigarilyo. Mabitlaan nga raw bayaw. Igatangan ka iti sigarilyo, iti tersina. Ay, amin yung tibaw na. O araramidin na. Ay, agan ano saklatan na. Tanay kamkama nga kit nga raw. Ay, nalpas ko na naaramid ti papagapagidaan ni tatang. Maton! Ha, ay banak ni nanang. Maton! Umayay, nanang! Saan ka pa anak kainaw itinanganan tayo? Ha? Naginawak itayan, nanang. Diyan mo, ano asino tinagusar ka na kita pinggan? Ala, inawam tanay. Nagalas akitaan no nagado ti pinggan asaan ana inawan di talababaw. Ay, uwin nanang. Agdalos kanto matan dito'y balay, Uwin nanang. Numalpas ka nga agwalis dito'y nagtibalay. Ikatam dagiti kortina talabaam. Nalawag, maton. Uwin nanang. Oray dagiti punas. Labaam matan, maton. Uwin nanang. Lakay. Nagsapa kan anagrieng? Uwin bakay. Kababayin mo't iti pamilyam no maladawak ngagluto iti pagarmusaran. Ay, siya kung di bumangon nga agluto iti pagarmusaran tayo. Ay, siya kon bakay. Ang mga nodamanin makunada kanya. Siya kun kunakmet. Mapampannog ka dito balay datatang agtrap-trabaho. Ituloy mo ti maturog, tanay. Nariwat pa'y laeng. Apay asi ka tinagluto iti kanan tayo, bireng. Nakaturog ka di pailaang ti sadot nga asawam. Siya kun ti bimangon nga agluto iti kanen tayo. Sana si ka trabaho anak ko. Ingkaringan din nagarti ti sa una nga asawam. Ta iso ti agluto iti pagarmusaran. Bayan nyo lang ang maturog ni maton tatang. Mabampannog mat kagmalmalam. Anya kumangay. Ti pakapanugan na dito balay. Kat awan matiraramidan na ngagmalmalam. Anya? Inga kitin ringan ti asawam, bireng. Isaw tiyag trabaho, saan kat asika? Bayaw, mataon. Apay, bayaw. Kwartaman bayaw. Ha? Tinak mo lagatan iti kasta bayaw. Kwartaman kunak, tanay. Kurang jay ininom ko nga arak. Nabarbartek kan bayaw. Ang mga nudimon kabalan tayo ginumpay. Abay ngamin nga isurunak bayaw, ha? Ngay kamang galang, isong agtungpal ka. Ha? Alala, ikan na ko niti kwarta paggatang ko iti arak. Ay, awan ti kwarta, bayaw. Anya, lagi din ni bayaw. Magdagdagi din. Kun lang awan ti kwartam. Ay, talagang awan ti kwarta, bayaw. Adda. Awan. Adda. Awan, oh. Adda ko lang nay. Ay, awan, bayaw. Danugag ti rupam bayaw nay, Ha? Danugag na ita rupam lukurak. Danugag on, Ay, sana ka lumaban, bayaw. Sige, bayaw. Ingka pala umutang iti tersina. Tabayadak tao. Kasta. Agtungpal ka, tapno, nasayat ka kata kami. Bayaw. Agluto ka man iti kanak, bayaw. Ha? Ne, apay kitaan nak iti kasta, bayaw. Agluto ka iti kanak ko na. Mabalin mo magtagluto no kayat mo. Ipag. Aw magtararamidam dito yung salas. Agbuy-buya ka lang iti lalaking agtik-tiktok iti silpon mo. Apay, agreklamo ka, bayaw. Ipulong kanto pa'y kinitatang tapno ungtan na ka. Sana nga reklamo, ipag. Ngam awam mo talaga tararamidam dito yung salas. Nakakayang ka lang agtugtugaw. Oh. Anya ko ma, no nakakayangak ang nakatugaw nga agbuy-buya iti TikTok. Kurso na da naksama at bayaw. Ha? Diyak pagan ano ti kasken ka ang nagalas ti ayog na. Di ka pagan ano. Ola, agluto ka kit din iti kanak, bayaw. Ipulong kanto pa'y kinimanong ko. Tapakibibiyangam ti panagkayang ko ang nakatugaw. Anya?
Pananjay manugang mo, bakit? Sapsapulak nga raw, taada ko ma, pangibaunakan ko na. Sa dino nga tan tinapanan tawanan bain? Di na pa inalpas yung pangibabaw na kinkwara. Ha? Sadot day jay a tao. Wan nga raw, itay pa asap sa pulag tawanan bain. Saan pa yan naglaba? Awan pa yung nalutaw, katnay, aldawain. Danugam man makita day jay a tao. Talaga kas tataramidag. Danugag, tapnog na ka. Kapay, sa dinaw tinagapwam, sa daut, kan nagarte ti sa ora. Di talaeng, tatang. Sa dinaw nga di talang. Basta di talaeng, tatang. Ay daski ka, ita ka lang nga gawin. Awan pa'y natrabahwam dito balay kat malumain. Tatang? Agtrabaho ka, tapno at damat ganas may amang pakpakan kun ka, salbag ka. Tatang. Anya pa na tararamidom nga agtrabaho ka na. Nagmalmalam nga awan tinaaramidam dito'y balay. Nanang. Ay, awan babain mo ana ikamkamang maton. Sadot ka. Ita ka lang nga sumangpat. Awan pa'y nalutaw. Nasaya at nakita ka madlangan, bayaw. Ikan nagmaniti gatang ko iti sigarilyo. Bayaw? Nagngag mo timbagan ni Walay. Ikam ka na iti gatang ni iti sigarilyo na. Tatang. Bayaw, aglaba ka man tani. Nagadun timurang ko. Ha? Umay kayo mo amin ang kanyak. Ay, jakan mo na niya taramidan. Agtungpal ka iti pangibabaunan ni ken kamaton. Anya? Eng tagluton. No, malpas ka ngaglotaw. Yalaan nagtaw iti bunga tinyaw. Umuli ka. Ulyam di poon tinyaw. Aguro mo ta. Sakpay mo ati unang bayaw. Ikan nagpay iti gatang ko iti harakan sigarilyo kide. Siyak pa iti una abayaw. Inka aglabatan ni awanan ti usara. Anya? Hala, ikan na ko niti kortak, bayaw. Ay, naumakaon. Dakayatin ni daw yun. Anya ti kinunam, mataon. Naumakon ni ti ugali yaw. Siyak maamin ang tibabaw niyo. Kao mo'y tararamidan niyo. Lalabas kayo mo'y tayo. Anya. Ay, agawin ako ni di lugar may. Kit kukwayo lang ta asawa. Diyak ka ti may kamang ka na kayo. Nay. Naglastog ka na na ikamkamang. Awan babay mo. Sigay, agsao ka may tatang. Tadanugang kan. Uray lakay ka. Ako pang kay basi-basi januar. Pwede ko napunwa na ka, no? Ay kataramido ma, mataon. Agpaisaw. Da ito yung araw na... Apito ko naman yak kabalan ti dumanaw. Abi nga dinanog mo ni tatang. May isa ka, may? Anay ko. Ay, Huston! Anay ko. Yung danugan ni Wally, kantatang mo, maton! Huston! Ay, di ka makibiyang dito yung nanang. Ay, uri, bakit ka nanang, no? Talaga nga, aglablabas ka. Lapsutan ka. Apito ko naman... Gaputan na ikam ka mga klaeng, ibaon-baon down. Kwa bayaw, di kan ibaon. Kabailak mo ti aglabano kayat ko. May isa ka may tibag. Agpapada kayo asa daw. Agawin ako na dyan lugar may. Diyak kaya tintang na dito yung impyerno. Anay ko, anay. Nagsakit ti danog di asawa manak. Basol yung matla ang tatang. Anya nga'y tinapasamak ka na kayo. Napunwan mo't kan ajay tao. Arak ko. Uyawin nyo pa iti panagsasauna. Ti ayog na. Ay na tatang, baliwan nyo kumarit ang ugali yo. Nasingpat-mat ni maton nga asawa ka. Ay, bireng. Uray siyak tatang. Pumanawak mo't kan dito balay no kasta kayo. Ay, saan na anak ko? Ibagam kini mataon ta saan na pumampanaw. Agbalbaliw kami, saan kami anauyong wino na kuspagkan kwa na. Tatang. Hala, inkalapdan di asawa mapumanaw. Agsingsingpat kami, pasol mi matlayang agpaisaw iso anak kapungtot ni mataw. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay ang pakasalitaan ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Insurat ni Isagani Yalong Bulisan. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki Jane. Ay!
Indigos mo sabit iti bagbalo, Edgar. Papanamaya. Nag-agaram, tatang. Moment lang ayat yagaram anak ko. Ha? Amok tatang. Ibagakla ang itay labyaw iti babae pagdatunang. Sino tiyar, ma'am? Diyan nabiit pa yan nabalo tinatay di tadaya, tatang. Anya, ingkarman ni Milay ama ng ibalo. Tatang. Ay ayatik ni Milay. Iso amapan ko arman. Ay laglag. Ingkakit di asawaan di man ng ibalon. Jackpot yun day tangay bagbagada man ang ibalaw. Naira na la siguro nasapa na tayo dagiti nakarelasyon ng tatang. Kasano no si katinatay anak ko? Ay, saan to mapasamag na itang tatang? Basta kaya't kung asawaan ni Milay abano tinatay. Ay, ayatin ka, Milay. Sikati amin kau. Ken sikati pitpitik ti pusaw. Nakasaganak ang mga asawa ken ka. Edgar, kay tabtabon pa iladay di guryong asawa. Dak pa'y nakasagana iti day tangay pagbagam. Anya kumangay, Milay. Aklunin na kun kat iyawid ka mo tinadago si Jibalay may. Ay ayatan ka, Milay. Si kalaan ti pagpitpitikan ti pusaw. Edgar, ikan na kumay ti gundaway kung agpanunot Dak pa'y masungbatan day tangay bagbagam. Anya ngay, sinong bata na ka ni Milay abalo? Ay, dandanin na tatang. Basit lang na kanitaw. Sungbatan na kun ni Milay. At di na magama ng ibalo ni Milay, Edgar. Apay, di ka mabutang hamatay. Ay, saan tatang? Sana ka mabutang matay. Makas-asawa kaon. Kaya't kung asawaan ni Milay. Makamo ka. May kanam kamutin na matay no kas pangarigan. Anya laki din ni tatang. Awan ti rumbo nga pagdanagan niyaw. Siyak ti mga asawa. Palagi pantalaeng. Ay, mangkita ka lagi din sa bali nga ayat mo no armem. Ningarod Milay ti kayat kau, tatang. Tagadwa babalasang di tama balin mo nga armen. Di paila Milay mo tinapilim. Isungarod ti kayat kong asawan. Saan mo't napinta sa babae? Napintas para kanyak ni Milay, tatang. Kasla prinsesa iti panagkita. Saan mo't sexy? Siksay para kanyak, tatang. Nagdadakkel pa iti buyong nan. Kasla ada belt bag na. Gapo iti kinadakkel ti buyong na ha. Basta siksay para kanyak ni Milay, tatang. Naghala sa babae. Ha? Nagpintas do pa yung babae ni Milay, tatang. Naghalas para kanya. Iswamang kita ka niti sa bali. Tay mabalin mo ngay parada iti sentro. Tatang. Ay, basta di mo nituloy nga arman ni Milay. Naghalas sa babae. Kumusta ngay, Milay? Ada ka din namnamak? Edgar? Anya ako, Milay? Ada ka di matla namnamak? Ikan na pa iti panawon kong agpanunot. Kay taptabon pa iladay di asawak. Sige. Respeto day tapang ngedeng mau. Uray kasong batam ti ayat kau, Milay. Awan tinamnamam ka ni Milay, Edgar. Ape anay bagamday tatatang. Amangan no saan ang mapanunot ni Milay ti makiasawa. Ha? Ay, sarda nga mo ni Milay pagdatunan, takasi ka laeng. Anya lagi din ni tatang. Ano sang angkin nakasagana ka manguray no kaano nakasumbatan. Hingka kidiar mo ni Ingay jay daya. Sigurado asong bata na kadagos dayjay. Anya? Ipaarim nyo kanyak ni Nana Inga bakbakitang. Dayjay langin ti armam. Ta sigurado asaan ka mapay anak ko. Hagsapsapol dayjay iti mga sawa kan kuana. Ay, pakpakawan mo tatatang. Jak lagi di kayat dayjay abakay. Nimilay ti kayat kau, ta iso ti katawunan. Ay, saklaan din ki asawa, Edgar. Ada na lawa, dagar. Ha? Ay,
bakbakitan ka, nanaing ka. May asim pa ako, ano? Anya? Ay, kabailak pa ilagag salay ni Katya, Edgar. Ay, anya ti kayat yung asaway, nanaing ka. Try me. Sumrat pa igay balay ko. Anya atray may asasawan? Agsalat ay ti Katya, Edgar. Nalaingak nga giling. Anya nga giling. Ay basta, asawaan nakit din. Takukwam to amin ang dagiti daga. Numatayat. Anya? Ay, jak kayat ti bakit tagaskin ka, nanaing ka. Jay katawanak ti kayat ka. Talaga anak paggas ka nga agdaton kinimilay kasinsin Edgar. Wain, kasinsinin niyang. Nimilay ti kayat kong asawain. Nga oray naman ang ibalo? Saan mo tapod na? Aman ang ibalo ni Milay. Nairanran na laang dayjay. Kat no adda siding iti pagayusan ti Luana. Iso aman ang ibalo. Patpat yung daytang ibagbaga ti tao. Inuugma pamatay. Kat, kaano nga'y asungbatan na ti idat-daton mo nga ayat mo kankwana kasinsin? Dandanain, kasin. Nakasaganag mo na mga asawa kan kwa na, no, sungbatan ng tayat ka. Ang mga numarigatan ka kasinsin? Ha? Apa yan ipag mamarigatan na, kasin? Kat no nabiit pa'y ana itabonday di asawa na. May mayat kid di tasya kung ti mangandingay kan kwa na, kasin. Nala makaamu ka kasinsin. Awan ti rumbang nga pagdanagan niya, kasin. Saan to amatay? Saan aman ang ibalaw ni Milay? Siya kung di mga asawa kan ka, Edgar. At dadagak ang mabalin mundo at alunan. Si kamanain nanaing ka? Ay, jak kaya ti bakit akasgan ka? Uray no bakit akon tanapigsak pa'y, Edgar. Kabailak pa'y ti maminwalo araw na. Anya? Ay, talaga di ka kayat nanaing ka? Nga uray no ipakita kan ka, tinagwas na ialupok. Ay, sauce! Ay! Ibabam day tapaldam na! Ay, kalubam day talupaw! Oh, anya, nakita mo ti lupaw. Mabalinak pa'y, Edgar. May na, aga nakakakpay iti lima. Ay, pangasim nanaing ka! Ay, ibabam day tapaldam! Ay, di mo ipakita kanyak tilupaw! Anya tikat katawam tunay. Nakita ti narami dito ni Nanay Inga. Impakita na kin ka tilupo na. Anya? Apa di mo tinutupan ni Nanay Inga, Edgar? Nagpintas sa bakit? Ay, jak kayat day bakit? Nimilay abalo ti kayat ka, tanapintas, kun katawanak. Ay na Edgar, di mon arapaapen ang maasawam ni Melay Abalo. Anya ti kayat mo asawain? Abay, di mo? Ti, anya, tunay. Na, di mo pa higaya mo, Edgar. Agsipot ka ngamin na naimbaga. Di ka maawatan, tunay. Tilang may bagakan ka, di mon arman ni Melay Abalo. Ang mga nwag sakit tulaang tinakam mo. Ay, na! Imbagak mata na di mo nituloy nga arman ni Milay. Anya laki din ni tatang. Di nagkadi isuraw iti kayat kao. Ay, saan kumanatang ganti ulo, Edgar? Sarda nga mong teraramidam. Apay ay alagdan tangag daton kinimilay tatang. Jak garod kayat ang masakitan ka. Apay kumamasakitan na nga yung tatang. Di nakpapapasulit. Dumasakitan kanto iti uli na anak ko. Adon adaras alinapdan ka. Hangam ipilit mo ti agaram ka ni Milay. Milay, sungbatan na kaon. Nabayagan, nagdatdato na kengkang. Kwa, jak ngamin kayat ang masakitan ka, Edgar. Anya ti kayat mo asawain, Milay. Anya nga tano ibaw in mo laangan iti sabali a babae iti panagayat mo kanyak. Ay, jak kayat Milay. Si kalaan tay ayatal. I love you. Jak ngamin ugali di mang pasakit iti lalaki. Apay Milay.
Ada ka din sa bali a lalaki iti biyag mo. Kwa, Ibagam ko makanyak. No, adan sa bali a lalaki iti biyag mo. Edgar, saan ko maaday tati bagam kanyak? Sa maysa. Awan mo't nagbalin na relasyon ta? Kahit, anya ko mga rodnit ibagakan kami lay. Nga ada ka din boyfriend ko ita. Sige, no day tati kayat mong ibagak. Ada ka din boyfriend mo ita? Kwa Edgar, jak paila kayat asong batan da ita. Jak namin kayat masakitan ka. Kaano nga iti kalay sa kasinsin Edgar? Anya kalay sang ibagbagam mo't kasain. Di nakpaimatla sinong batan ni Milay. Kalay sa datatang mo, ti kayat ko asawan. Anya kalay sa datatang ko sasawam kasain. Ha? Ay ikwa, lipata mo di imbagakan ka kasinsin. Nagkapoy kalakit din aya nga agsipot. Anya nga agsipot ta sasawam. Ay san arumbang asyak ti pakaamam iti amin kasinsin. Ay, di ka maawatan kasin inyang. Sino kumangay ti kasar ni tatangket awan mo't girlfriend na. At anom na kita sabong. Isagot ko kinimila ang tatang. Anya? Barang dagito'y asabang, ti mamagtig na iti puso ni Milay. Ay, sayang lang ti kwarta pinanggatan mo kadagita. Ay, sana sayang tatang. Para kinimilay dito asabang. Basta sayang dagita sabong. Sana sayang ko nakmagtatang. Sigurado wa magustuhan dito ni Milay. Sana magustuhan dayta ni Milay. Apay anak ko naman sana magustuhan ni Milay dagito asabang tatang. Sana kaya't ti sabong. Ha? Kasanaw, ti panag-amuyo asana kayat ni Milay ti sabang. Ha? Kwa? Basta, lipate mo tinaibaga, anak ko. Di na kun pagdatunan, Edgar. Apay ko maasahan Milay. Ay ayatan ka. Si kalaang ti babae ngay ayatak. Edgar, Alan Milay. Sungbatan na kaon. Dadakulan dagiti baboy ko pagkasaranta no bilang lang. jak kaya't masakitan ka. Talaga nga awanan tinamnama. Anya namnama Milay. Kwa, jak kaya't masakitan ka, Edgar. Milay, pangaasi mo na sungbatan na kaon. I love you very very much. Mapaanak man kit di dita balay da Milay. Magustuhan na laki di da ito ginatang ko akaw sa parakan ko na. Ha? Ni mo tatang, di aday ti sango ti balay da Milay. Anya ngay tararamidan na dita. Ha? Naglukat tiri daw. Kat ni Milay tiri mo. Ha? Inagkan ni tatang ni Milay. Anya ti kayta sa hunday daw. Ay sana babalain. Ay, asit gag ina. Anya ti kayta sa hunday ito'y tatang. Milay. Kwa? Ay, girlfriend ko ni Milay, anak ko. Anya? Dahil tatipod mo, Edgar. Nabayagan na kayan ayat ko ni Milay. Edgar, boyfriend ko ni tatang mo. Kasano na pasamak na ita, Milay? Sakbaya nagdaton ka kunkwa na. Sinong batan na ko ni Milay? Dayta tipod no, Edgar. Anya? Kay tabtabon pa ila day di asawa na kahit inaklon na ko na dagos. Dayta tipod no. Kaya di yung bagbagadagos kanya ngay day tahoy tatang. Adon adaras alinapdan ka. Hanggang di ka met dom-dom ngeg. Jak mat kaya't masakitan ka. Isu ajak ibagbagakan ka boyfriend ko ni tatang mo. Anya? Kay kayat ko ngamin tila kay Edgar. Nasiglat ngamin ni tatang mo. Anya? Siya pa'y makasasawa kong tatang! Ay, di ka grungab, Makasasawa ka talagang tatang. Ni Milay ti kayat kong asawain. Yung si kamot ng tinakauna. Ay, bangkita ka lang iti sa bagay ang babae. Win! Talaga kasta taramidog tatang. Mangkita ako niti sa bali a babay. Nilangin na naingat sa waay. Nyore pa kita. Tinapatay. Mag-asawa ka. Anya?
sika maganti masabat ko kan. Sa di mo ti papanam. Nakapurma ka matitikas taunay. Ay na, kahit mapanak iyay daya Apay, di mo amaw nga itangal daw ti kalay sa ni Carmelita o nga anak ni Basyang. Unyag peso niya. Ay, natunyo ka anakan. Mga sawa ka man nga minay. Barang iso ti agas dahi ta kinakabaw mau. Nyang kalmay. Anya laki din. Podno ti bagbagak. Ngamala, ituloy tantaw ti agsarita intun bigat. Umayak taw, iya balayaw. Adamod la umay ko ibaga, kininanang mau. Sige angkay. Angkay nga ruday. Kal, pudno matimbagan ni Uncle mo aramon kan kanak ko. Mga sawa ka nga minan. 35 mo ngam awampay asawam. Apay, kayat mo ka di talaga ti mabaakan. Ninanang may. Awan mati parikot kini Clara. Nasingpot mat. Kan kang runaan na nagagat. Saan nga ron? Ani, Clara, ti kayat ko na nang. Anya kay laki din ay. Ha? Asino nga raw ti kayat mo? Basta. Ada kayat ko, babae. Saan ani, Clara? Naa. Ibagam ngamin atap no amaw. Ay, kay bagak to Saan pa nga ita? Aniya? Ay, uyag ti ka anaka. Kasla sana madanagan no bilang ta mabaakan. Ay na, dakman amo ti dayday aka anakam. Naragsa ka nak nga rod, idi na amwak nga adag gusto kan kuana. Di Clara. Kunaket, amangan no isunti kagasat na. Ngamay na, di namot kayat. Taapay ka daw. Adda ka nung nga rod kurusunada na asa bale. Ha? Anya? Kahit asino ka raw? Kanayon ko sa ludsudan. Di namot ibaga. Ay, na yan ni Tunyaw. Ay, aguray ka. Maranak la nakainom na yay. Sa lodsodag daw. Sigurado ngay baga na. Uy, si kamat gayam ti masabat ko, Tunyo. Nakainom ka manan. Idi na minsan nga aldaw anasabat ka. Nakainom ka. Sa ita, nakainom ka manan. Unay kan Tunyo. Ngam siguro, no agasawa tanton, agbalbaliw kan tumatan siguro anya. Anya, entam na mong Clara, awan pa naggusto ka. Awawatam! Iso pangasim ta sartingan. Sana si kati kurso na da. Anya? Tunyo, napintasak mat, ada trabaho, kan siksi akmat. Ngam apay adina kayat. Abay, saan ka diyan nalawagin ka tinakon na ka? Ada sa bali a kurso na da. Kahit sana si kaday jay. Anya? Anya? Kasta ti imbaga ni Tunyokin ka. Wan tata, iso adya kon ipilit ti bagik kan kuana. Anya? Itay laang tinang sa batak kan kuana tata. Nakainom. Ha? Kasta ka day? Ay, pagisaw. Ang subliyak man niya balay da. Sa bali siguro tinagnaan na itay. Iswadyak na sabat. O sige, tata. Tunyaw, kanakan. Ibagaman na ron ka niya. No asino ti babae ang kursunadam. Tapno tulungan ka Ay, delikado no mabaakan ka. Ibagam tapno tulungan ka kung naktumay. Ay, karima din na kansyawa ng kal. Ha? Ni Maria ti kurso na da. Anya? Ay natunyaw. Ti kinaado ti babalasang. Apay ani bakit Maria pay laang miti kursunadam. Tagaray. Mga not, adama kangag. Kaya ko na Maria, kaputa pensyonada. Dakal ka wawatin na pensyon na iti binulan. Ha? Adamin kan ko na kinabak nang.
Sana kas kundi Clara. Anya! Anya, gusto ka kanyak, Tonyo. Wan, Nana Maria. Ay na, iti kastoy nga edad ko. Ay, jak impagarop nga dapay lagaya maggusto kanyak. Bakit kayo, Nana? Agam, sana madlaw iti lang ayo. Kasta ka di. Ay nahanang mayat maten adang ganday tanga imbagam, Tonyo. Uy, Nana, day tatipod no. Ay maragsakan ako unay, Tonyo. Itapay lang. Aklunan kan nga agbalin akaayan ayat ko. Basta ka di. Ay na, agyaman ako unay. Aniya, inaklon na ka ni Maria kung Antonio. Ay na, aguo yung kansamot tanan ako. Sanak nga guyong. Saan ka di pa nangasawa ti agnam ay? Tapno adda ka tinulong iti riga ti biyag. Iso nga ammo kanin Nana Maria ti solusyon iti daytoy. Aniya, Iso nga ro da mga asawa tapno na nam ay ti biyag ko. Alangan kit di mat ni Clara ti asawa. No iso ti asawa. Agrigat kami laan. Saan nakas ka ni Nana Maria nga agbalinak to addon. Pensyonada ko naman. aniya, ado ti babalasa nga mabalin mo nga arman. Ngam dayday pay laang mat, inauna pay ngam siya. Kas lalulam mat tan anak ko. Di kayo madanagan na nang. Manulang ng tibiyag na dayjay. Saan nga agbayag dayjay? Aniya, kayat mo asawan. Ti pensyon na laang ti kayat mo kankwana. Kaslakastan na. Unay kanton nyo, agpanunot ka kumamot ana imbag. Saan na padalos-dalos? Ay, basta. Ni Nana Maria ti ay ayatek. Kat intun dumteng ti kanito. Malipatan nan ti agangayes. Di kukwak ton ti kinabaknang na. Aniya? Ay, anya karon no iso ti kayat na. Ay, kitbayan tayo na. Ibagbagakan kwa na. Nga ado ti babalasa nga mabalin na ngarman. Nga mamaw na niya yung sungbat na. Anya kay. Kunana, ni Maria kano at talaga ti ayatan na. Kat into no dumanon to kano ti kanito amalipatan ni kakamati umangas. Kukwanan to kano amin akinabak ng day bakat. Anya. Ay, ti awanan ba'y nakaanakak? Ay, saan adaka ista garapap ngagbalin abak nang? Sa bali mo tiwagas na. Day ka nga, Rod. Ay na, mariribukan na ka talaga no anya ti Aramida iti anak ko. Me, apa yang kasama din ti kawas yung Auntie Maria? Papanan nyo, Ay na, adda na patiga pag nakanakaan. Ay, sa dino, ha? Adda date ni kinito nyo. Anya? Ay na, pasensya ka na. Italaang anay bagakan ka. Wen, agayan ayat kamin kinito nyo kaanakan. Anya? Ay na, Auntie, ha? Amkit di mo't no kwarta lang ti kayat na dayja at tao kada kayo. Kaanakan ay ayatag nito nyo. Kat mariknak mo at akas tamat ti panagayat na kanya. Ay na di na kumamit panaw-panawan ato nyo. Ha? Umay ka man kit di tag holding hands na. Ano ti tao? Kan may sa nalipit ti pagnaan. Ha? Ala, agawaan ta kiti ti magna. Tapno makadanon ta ti restaurant napapananta. Kat, kumusta ti Dejo kini Kaka Maria? Ay kayo naganas ha. Nabsugak iti kastaunay. Aniya? Pudno ti ibagbagak. In-order ko amin na kayat ko iti restaurant ananganan me. Aniya? Ay unay kanton nyo. Inton kwan? Iti tattao a kwarta lang ti kayat mo iti dayday abakal. Tangiwat yo ka dinanang. Di upiksaan. Amangan numangag na kayo dagiti marites.
Amo yung matenti marites dito lugar tayo. Alis to, dagiti lapayag dang agkalap. Ay na, uray mangagda, taiso matipod no. Anya, nag-date kayo kan ni Maria Idikalman? Kunam ka anakan? Walang kal. Napan kami kanu makundi pa siya reje parke ah. Pasan na. Ingkam na nga, iti may sa akalatakan a restaurant iji ilay. Anya, Nakuna na nga rod kanyak ngagkalay sa kami kanon. Amom, no niya tinsong bato ang kal. ha? Win ko na ka. Apay ikapoy. Anya, Nagganas laki din ti agbalin adon. No bilang lang ang kal. tunyaw, mairusok mo ka diya talaga. Ay na angkel, kas itinakunak kada kayo. No bilang tagkalay sa kami na Maria. Ababalangin na panawin ti panagkadwami. Ngamin, malipatan nanton ti agangas. Anya, Win! Pudno ti bagbagak ang kayo. magbagak ni tunyaw. Sa balay, ti sungsungba na, ti awanan bain. Ha? Taapayan ako nam dayta. Wala, to manugod ka no ang mangikalay sa ni Maria. Ay na, matungpak sa akin, di na yan, di na oras. Ay, Naku na pay, asan abali ka daw? Tamabit lang ti panahon na panagkadwada ni Maria. Nga baing, malipatan nanto kanumit na ti umagas. aniya? Basta timbaga na kanyak. Ay, awanan ba'y natunyaw? Alabay am, kasarita no sumangpag. Ay na, nasayata na sabat ka dito kalsada, si Katunyo, akagwapwan. Ha? Ibagak ti kayat mong ibaga, ha? Ibaga mo na. Amangan kit dimat no kwarta lang ti kayat mo kani Auntie ka Maria. Saan ba takas ta? Si Kaki dimat. Nasayato kasta. Ngamin, nabilang lang ta kwarta ti kayat mo ken kuana. Ibagak ken kan, ha? Awan magunod mo. Naawatam? Anya? No, agdaman ti kwarta nga iduldulin ni auntie. Dayjay kat kwarta nga inted jay kakaiso na nga anak na ija abroad. Ha? No, ti pampanunutem kat ado ti kwarta na gapo ta pensyonada. Hoy, nagbidot ka? Ngamin, nailon na amin a pensyon na. Naawatan? Anya? Ita, agpanunot kan. Napudnumot lang nga ayat ti marikliknam ka ni Auntie Maria. Ay. Nay, naguunag mo din na tasin na ay mo tunyaw. Apay, ada parikot mau. Impagaro kumulaki din no ado ti kwarta na dayja bakit Maria? Nagbidbutang magayam. Ha? Ano ti kayat mo asawain? Ay, naapaw. Nagdadakil magayam ti lon na ijabang ko. Iso abasit lang ti mabatbati iti maaw-awat na pensyon. Anya! Kumusta na tan ni Clara, nanang? Apay, plano mamapansarong karan. Gapot mom ang nailaw ni Kaka Maria ti pensyon na. Shh! Minanang Mike. Nagpigsa man ang tangiwat siya ako nakon. Apay amabain ka amang ti kaaruba. Kat isumot ti pudnaw. Saan man langin? Ay na, di mon panunutan ni Clara. Ngamen, agayan ayat dan kinipandong. Di anak ni Carmelita ijidaya. Pudno ka di day tanga ibagbagayaw. Kaano akpay ang nagulbudkan ka? Ay, no iso ko mga minti inaram mo ide. Nasayaat ko ma. Ngamda ide pay laang matabakat Maria. Kapula ang itipensyon na. Naman niya ngay ita. Gusto nanang. Sumardeng kayo. Hello! Apay nga da ka dito'y balay. Anya ter aramidom dito'y. Ay na, imayak, tadi ka matlag parparik na kanyakon. Manon nga aldaw, adi ka imimay ijay balay. Kailiw ka matanton nyo. Anya? Apay, di na ka din lang. Ay, saan? Saan ka gayam nga ayatin? Pasensya kan. No, naibagak idikan ka nga ayatin ka. Kwa,
Bisin ko lagayam day dyan. Anya! Ay, maburburing kami mat iti anak ta dito yung boarding house tayo. Inaldawlatan nga da kami dito eh. Anya nga tanong agtrabaho aklaangan lakay. Ha? Kasanungay ti anak ta. Isurot ko sana bali. Tamabalin ko mat nga isurot iji upace. Ang mga numarigatan ka. Bakay? Kabailak mat, si kakit di mat. Uray uba-ubak ang mapan nagtrabaho. Okay lang. Ngam ti adda kami dito yung unag ti boarding house, idi inaldaw. Ay, kadaking ka. Day ta bakay. Ngam niya. No bilang tagtrabaho ka manay. Kahit marigatan ka. Ibagam lang. Uray sumardeng ka manan na. Uwan lakay, no problem. Ay na, nagsipngit pa inahaan bakay. Nakariing ka. Nasapa ka nagreeng. Ta nagluto ak namin iti balon may iti anak ta. Ay, talaga ka di adisidido ka? Amang isurot iti anak ta iti trabaho? Uwan lakay, di ka di madanagan. Ala, makamu ka, bakay. Uwan ka day, amumutan kanyak. Saan kong aramidan ti may sa abanag, no jak ka ba ulan? Ay nabakla, umay ka, darasam, andi bagakan ka. Anya day ta? Amam, napalabas ko da perla itay. Kadwa na jay baby nga anak na. Ha? Siguro, awanan ti may saang da. Iso akapilitanan nga isurot na jay anak na nagtrabaho. Anya? Ngamin, saan mo't amapilitan amapan nagtrabaho? No adda na wadwad a kwartada. Iso nga mo, nga awanan kwartada. Anya? Nay, si Kamat Gaya Marites. Wala na. Umayak man agpasyar dito'y arubayan niyo. Ay na, naimbag ka pa'y Marites, tadi kag trabaho. Di ka mabambanaw. Ay, sana kas kanya. Nabambanugak ang naggapoy jay taltalaw. Napan kami nagsaka. Kasta ka day, nana. Ay na, kayat kumit at ang trabaho. Ngam saan ngamin akayat nila kay ko, nana. Di na ngamin kanukayat ang mabanuga. Ha, wala na. Iso nga ijayak latan balay ni Agluto kan agdalos. Iso lang ti ubra idagmalmalaw. Ay na, sana all Marites. Sana all at talaga. Apay anak ko na yun day tanana. Katwan tanaasikaso unay nila kay mukan ka. Di nakakayat apagubraan nga oray dadakulan dagiti anak ya. Anya ti konam, napalabas mo ni Perla nga pan nagtrabaho. Wala na, ay na, kasla pimpiman mo. Uba-uba na di anak na pan nagtrabaho. Anya, kasjay at talaga ti awan makmakan na nana. Mapilitan amang isurot iti anak na iti pagtrabahuan na. Ha? Nagsasauday di Perla? Kunamlan asino abak nang. Ngam anya nga ita. Kasla pimpiman nga uba-uba na di anak na baby ang mapan nagtrabaho. Anya? Anya? Hasta ti baga ni Marites. Wan lakay. Dayta matimbay na imbaga kanya. Itay agin inanaak ang naggapoy jay talaw. Ay, unay na ya babae. Iso lang arudan tawan trabaho na. Iso pa'y tinakauy-uyaw. Wan nga rod No sakla makakit-kita iti kabibiyag na. Adayo na pimpintas ti biyag na perlang agasawa ng misuda. Ay napudno day talakay. Ngam na isuda mo tinakauy-uyaw. Kay, kumusta nga? Iti may sal daw yun nagtrabaho ba kay? Ay,
Kat nasaya at latamot alakay. Kay, saan ka kadi narigatan? Iti anak ta. Narigatan ngam anya ngay nga raw. Sana bale, tamairuwamak tumutlaan. Day, dati bagbagak kahit bakay. Nga aguray pailaan ko, mati pa nagtrabaho. Dito'y kayo latan boarding house kuma. Jak kayat lakay. Ad-adala nga nasakit ti ulo. Nukas day nga awan kaya aramidag. Ay, addaking ka day tangarod bakay. Ang niya, di ka na yung kung ibagbagaking ka. Ano di mo kabailan, ibagamlaan. Tanay ka, sida ito'y anak ta. Ay nalakay. Kabailak. Di ka kalimadanagan. Para iti anak ta tiyar aramidag. Isu nga amin, kabailak. Nay, agtudo mo bakay. Mapang kayo kadilatag trabaho, iti anak ta. Katwa na, agpayong kami Kanya lakit dinayalakay. Ha? Sana bale, sumardang tumutlaan dahi ti madamdama. Ala, agan anad kayo nga raw. Kitaam ni baby, ang mga numatudwan. Kaasi mo, bakay? Wan lakay, don't worry, I can manage. Sika talaga. Ala, ingkay kiday, tapos saan kayo amaladaw? Apay nakakatawa ka. Hoy, di ba ka nga? Tapos katawa ta adwa. Ay na, makapaulak, bakla. Anya? Ay na, makapaulak ni Perla. Agasam, nagpigsa ti todo, ngam napanlata nagtrabaho. Uba-uba na di anak na a baby. Kaya anya ko mati nakakatawa iti daita. Nagsasauda ngamin nga gasawa. Kunamlan asino da ang kabaknangan. Ngam itatawanan ka nanda. Ay kapilitan nga isurot na ti anak na ijay pagubraan na. Kaasimot ni Perla bakla. Trying hard tap nula ang makatrabaho. Aniya, kasta ti imbagbaga ni Marites kan ka? Kumare? Aywan sister. Diyak ko makayat nga idanon kan ka ngam ay na nalabos ti panagsasauna. Ay unay mo tinday jay a babae. Anon mi nga ta? Takas jay ti panagsasauna kada kamay. Amin matan kat pakibiyangan nan. Dayta nga ron. Uray siya kapag magbagaan na kat nagmaditirik na. Ngam, diyak agtagtagari? No Domingo, awan trabaho. Inak man ni Balayda. Makaamunitan no anya ti maaramid ko iti dayjay a chismosa. Iawanan ba ina babae? Agsagana dayjay. Nay, apa yan? Agong ka mabakay. Ada ka di pare ko umaw. Ay, Jack Lucky di makapagtapan. Talaga amapan ko sugudan dayjay di Balayda. Anya? Uray ata nila kay na. Isagunot ko dayjay a babae. Jack mat pakibibiyangan ti biyag na. Nang noapay nga ultimo pa nagtrabaho kakadwak dahil ti anak ko. Kat pakibiyangan na. Ay, unay mitin na dyan marites. Ngam ala, may amon bakay. Kaskin kwa na lang jay tao nga awan maramidan na itibiyag na. No di mang dadail lang. Nagsakit tinatom ko. Amumatan kanyak. Jack kayat nga da makibibiyang itibiyag ko. Nang runa no Jack mot an-anwal. Aniya, kastamot ka ang di umay na imbagbaga ka na kayaw, nana? Wan, Perla. Itala nga may anagranata. Iso nga itala ang anaibagakan ka. Ay, apawaya dayjay ang marites. Anya nga tayo ti parikot na kanyak. Parikot na nga tati pa nagtrabaho? Di agtrabaho kumangat. Ay na. Saan ka nung arod akayat nila kay na apagtrabahon ni Marites? Aniya? Gaputa di na kanu kayat ang mabannog. Iso nga iday kanulatan unag ti Balayda. Para luto kan para dalaws. Aniya lahaki din nana. Naganasan?
Ngam no siya, saanin nga uso ti kakasday abanag. No adda ti anak nga gasapulan iti pang inaldaw. Ay na, upatan ti anak da. High school da kiti dwa. Ngam kastaki din, asaan akyat nila kay nang agtrabaho? Day tangarod ka. Imbag kumaano bak nang da. Ngam pada mo't amakitangtang dan tapno ada maigatang iti makan. Sana all nana. Nay, apay anak ko nam day ta perla. Sana all nana. Sana all. Saan akyat nila kay na pagtrabahuan? Talagang sakit di nga apat isap-sapulan day Amarites. Ha? Tapay manay, bakay? Aga, saman. Saan lagayam ani Mari Julie? Di na pa na nagchis-chismisan. Anya? Napan-napay kaya min chis-chismis. Ija ayan da na naising. Hay naapaw. Anya? Ay manday jaya babae. Huh. Apa gayam di sap-sapulan na ah. Ala, bay amon ko na may, bakay? Saan abalay? Tasan mo't apon, no timbagbaga na. Nga awan ka ng tayaw. Ang mga nuisuki di, at awan ka na. Ay saan? Saan ang mabalin abay-bay aklatan? Marwang! Ne, si kamat gayam, kumari perla. Itaman pa'y analagip mo ti umay dito yung balay. Wag, tada na patinday bagakan ka. Anyang ide tamaray. Damagampay laang nga niya tigagarak ditoy. Kalpasan ti ado ngayon kayo chismis iti karuba. Ha? Anya ko matibibiyang mo. No isursurot ko ti anak ko iti trabaho. Ha? Ay, kwa? Maminsan pa'y, awanan ka iti bain? No di mo amo ti agbain iti tattao. Ura iti mismo kumamot na bagim at ipagbain ang marites. Ha? Saan akayat asawan? Aga po ta isursurot ko ti anak ko iti trabaho. Kat awanan ti kanan may. Tapno ambaw, agtrabaho gabuta ay aywanak di trabaho. Ay na, pasensya kan amare. Jak inggagara. Anya saan? Mangmangag mo ka day ta ibagbagam. Ay na marites. Dayto iti tandaan ma. Oray makikita mamarigrigata na kamapan agtrabaho. Akadwak na iti anak ko. Ayos lang. Gabuta agsakripisyo para iti pamilya. Ha? Kumpara kumaitikas ka. Chismosang tambay. Awan lang nga trabaho mo. Day tapay ila aguy-uyaw ti ar-aramidam. Ay na, mare. Pakawanan na ko, ma. Pakawan nga ibagbagamot. Adda ka din nila kay Mau. Ta ibagak man na bagbagaan na kakumamat. Tapno saan aday talama panagis istorya iti padam a tao ti ar-aramidam. Ha? Anya ka kumakanyak no bilang laang ha. Ikumpara man day tabagim kanyak. Sika at chismosang tambay. Di ka lamabain. Ulitin pa'y ama panag-istorya iti karuba. Saan lang atong pati maabot mo kanya? Anya? Ay na, saan nasakit tinakam ka? Nugumura ka kanyak, Marites. Da kayumot na. No ape ang masapol pa lang nga idanin nyo kinipay la dagitimbagbaga kada kayo. No di indanon kan kwa na, saan ko maakastoy da ito'y rupak ina. Ay kat ustulaang tapno pag nakmam da ita. Panunutom kit day, kan amirisam anaimbag, asaan ngamin anasaya at day jeng inaramid mo. Istorya ni perla, kat nasaya at di trabaho na. Saan akaskan ka? Tambay ka lang arudang, chismusa ka pa'y. Anya? Iso nga uray ag sakitin akong mau kan guraan na. Wala akong pake. Maawatam. Aywan, bari. Jak iliba ka maisa ka nang idanon ka ni Perla kadagiti imbagbagam. Anya? Imbagak pa'y kuha na akas ta unay ti uldek mo, nukas di mapalabas mo nga uba-uba na di anak na mapanagtrabaho. May isa ka mat chismosa si kabakla. No di mo kumaindanon kan kwa na ti imbagakan ka. Sa anak ko maatinungpa. Ay na, amang ano kayat mo pa yan ayunak day ta amar ka ti ima ni Perla di tarupam. Sika pa'y lang ti adaganas na makaunget. Sika lang aro di ti nakabasol. Anya
Pudno mati baga ni parlakan ka. Awan lang aro din trabaho. Chismosa ka pa? Salot ka sa lipunan kumbaga? Anya? Mga asiman kumare, sister. Agbalbaliw ka na sa papay. Di mo urayan ama persay tarupam kapo iti katutong pa dagiti tao amapan mo is istoryaan.